mabungahong kagabihion. I'm back. Hello, kumusta mo mga Igsoon? Please share our live. Share sa nakwari. Praise God. Hallelujah. Nakabalik na ko Igsoon og live sa akong kabisi o paggaw kay ko. Pero akong hindi paninggamutan nga mag-live na Igsoon. Gimingaw na ko ninyo. So ako sang i-share again sa akong personal account. Praise God. Shout out from Valenzuela City. Given in Yubal. Praise the Lord. Good evening sa Sister Manilyn Giganto. Sugay, pahinaya na to be. Nagapol man day. I miss you more. Brother Mark Jan Umandam. Sige dyan ni og ingon ako. Sige comment nga mag-live na. Dan ako Brad. Dan ako. Again ako sa i-share. Praise the Lord. Shout out Brother Christian Pidad Solamo watching from Jensan. Nagka-timing na jud ko sa imong live Pastor James. Salamat Brad. Salamat kayo. God bless. Kabubuton dyan sa Ginoo nga naka-timing ka. Right? Done sharing. Okay. So, i-shout out atong tanang mga followers, tanang mga subscribers. Salamat kayo. Subscribers, ani nga page. Unya. Nasa uban nga mag-send og stars. Basta mo tanang ayo. Salamat kayo. No? Ako nang i-appreciate. God bless you more. And a shout out ng 146,000 followers o mabungahong Kristohanon. And mga OFW labi na sa Middle East, najud mo sa akong prayer. Wala ko live pero namo sa akong prayer. Usa mo sa priority na ko in prayer mga nasa Middle East. Amping kanuday diha og ampo no. Ampingan mo sa Ginoo. Just have faith ni Lord. No, and shout out no tanang mga OFW, mga seaman, seafarer, mga naa sa lain-laing kanasuran karon nga naka-permanent resident, no? Shout out inyong tanan. By the way, akong gi-shout out ang ESF Coronadal City. Okay? Nga didto ko nagwali ni aging Domingo. Again, salamat kayo ESF Coronadal City. Sila si Pastor Jordan ug yang asawa. Grabe ka nindot sa gibuhat ni Lord. Grabe ang presence ni Lord. Grabe ang revival mga Igsoon. And shout out na ko akong bag-ong higala nga nakita na nako sa Facebook. Pero pagkita na mo Igsoon suod na kayo si Pastor Rob Olivares. Kaila mo na Pastor Roberto Olivares. Kauban may mga speakers, may mga Igsoon sa itong event last week dito sa Coronadal City, South Cotabato. Praise the Lord. And shout out na ko ang tanang kapulisan sa Luzon, Visayas, and Mindanao nga nagtanaw karon. Og Cebu City Jail, shout out sila Brad Aris, Brad Kenneth, RDC 123, Maximum 4, shout out. Tanan shout out na ako no. Unya akong kauban sa team sa Prison Ministry, Living Water Christian Fellowship, shout out ninyong tanan. Og sa station na mo diri sa Clarin Police Station, din ako ang kanunay nagwali kanila mga Igsoon sa atong kapulisan. Shout out. Good evening, happy Sunday.
Dayig Bisaya. Pag-follow mo ani mga igsoon, Dayig Bisaya. God bless igsoon. Salamat sa Ginoo kay naka-live naka-pastor. Himaya sa Ginoo, sister. Thank you, God bless. Sister Gemma Tarazo. Okay? And I just want to encourage everyone to share our live tonight. And you can also type at followers, at highlights, at everyone, or you can mention your friends and loved ones here in the comment section. Okay? Para makabantay sa sila ba? And paampo ko, pastor, nga, ayay, dagan man. Pasensya na kay, paspas kay, no? Dili na ko mabasa ang uban nga mga mensahe. Kung namoy ipaampo, mas maayo adto sa comment section, sa IPM ko. Matagad na ko na. Shout out from Lupon, Davao Oriental. Brother Noel Albania Gabia. Okay, praise the Lord. Mabungahong kagabion. Pastor, shout out. GOKC Family Assemblies of God, Sogod Southern Lady. Greetings from Leomar Dikit. Alright. Praise the Lord. Perti na ko lipaya, Pastor. Maayong gabiin mo. Ganong lipay mo. Bitaw, thank you sa Lord, sa Lord. Sabi na akong ipangayo sa Ginoong gikan sa pagtanaw na ko sa imong video sa YouTube, magtanaw sa imong video. Okay, thank you Ikson. Anyway, please subscribe Prera YouTube channel na to. Mabungahong Kristohanon gihapon. Okay, i-search na Ikson sa YouTube. You can subscribe kay after this ako ni siyang i-download dito kay mawala raman ni in 30 days. Okay, so wala ko natagad, sinra nimo akong chat. Mao ba? Wala yung kabantay, Ikson. Basin akong asawa to nag-send. Kay, di kay ko, sometimes masin siya, pero giukab ba rin sa akong asawa. Kay, kuan man gud may, mga transparent ba niya. Usay, siya mo dala sa akong account, bitaw. So, mauna nga, pasensya na niya. Daghan sa kay tig-message na ko. Actually, karon daghan kay mga unseen messages kay, di na ko matagad. Usay niya, malayo na bitaw kayo, sister. Niya matabunan ba, pasensya na gino kay. It's not all the time manggod nga nagatubang ko sa Facebook. Nasa ko'y family niya usahay, maghatod ko sa akong anak, kunya nasad ko'y mga bisita usahay dili sa balay niya, ipatawag usahay ko sa police station. Basta daghang ako kay mga trabaho sa dili lang sa Facebook mo, nang pasensya kaayo, sister. Praise the Lord. Okay? So manaw shout out no. Anyway, atong topic for this evening is may tungod ni sa unsay goal, unsay misyon ni Satanas nganong naa siya sa kalibutan, ug unsay misyon ni Kristo nganong iyang gihatag yang kinabuhi ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Again, ang aton topic karon igsoon, unsay misyon ni Satanas ug unsay misyon ni Kristo. Amen. But before we start, again, I just want to remind everyone to share our live. Taysa kay murag naay pa-shout out po dahil ko, pastor, sa Theology Department and to all departments sa Eliana Bay View College. Again, shout out sa tanang mga sa Theology Department and to all departments sa Eliana Bay View College. Greetings from Brother Mark Jan Omandam, and if I'm not mistaken, usan siya kay Bible School student. Abante ta igsoon. Okay? Wala, dagan na po. Padong naman ko mo shout out. Okay? So, bugnaw naman. Way bugnaw sa inyo ada mga igsoon. Nag-aircon ta kay muigang mo ni kadugayan kaya itong birahan ba. Pastor James, may gabi mabungahong kagabi and where only the best is good enough. Ay, Brad! Ikaw, nanandiay na unsa. Shout out ako Cortez kaya mo ka, Brad. Shout out ako mga kapulisan des Cortez B. Ambing, Brad, ang mga classmate na ko nga pulis. Kanunay mo nasa akong prayer. Ampog na to nang di kaila ka muna ba, no? Brad, ambing na, Brad, and then I declare favor from the Lord. I declare promotion. I declare protection in Jesus name. Okay? Kung classmate ni nga gwapo, pulis. So, let's pray. While waiting for the others, siguro ang uban wakabantay, nag-live ta ba? And this time we have 64 viewers and counting kay uban. Nanihapon pa siguro, no? Kaya ako kung mga igsoon, mag-live ko kung makapakante bitaw ko. So, dili ko kapananghid ninyo.
Unlike before, nga karon busy na magkukay ko, no? Hindi ko kapanangit nga mag-live ta ani nga oras, no? So, wala jud ko exact or gitawag og specific time nga mag-live ta, no? Kay di ko katag-an. And God bless. I miss you, Pastor. Pastor Banggitan dinihugang alagad sa Ginoo. Pastor Juban Stambads ug sa Pisigami Dumaguete. Sakto ba ko, Pastor? Basta mga kuan ako diha, no, mga kaigsuonan, Pisigami family. Anyway, akong shout out ang Pisigami family, Luzon, Visayas, and Mindanao. Kita-kita ta ninyo sa global, o sa tawagan na, convention ba na? This coming June sa Cagayan, I'll be there. Mabungahong kagabihan, Pastor, naka-timing ko. Sister Elenita, okay. Thank you. Anyway, let's pray kay aron dako tag-agi. Okay? So let's welcome the presence of the Lord, mga igsoon, kay kung magisgot og pulong sa Ginoo niya, kita-kita ra bitaw. Kana bitaw, I mean, magsalig ta sa tong own interpretation, own wisdom, dili na to matugkad ang pulong sa Ginoo. That is why every time natay live, magampo kita daan aron lamdagan ta sa Espiritu Santo igsoon. Because one of the rule of the Holy Spirit is to teach us all things. So, tudluan ta. Amen? So, let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for this blessed evening and another great privilege, Lord, ngay mong gihatag ka namo para mamalandong mi sa imong balaang pulong. Salamat, Lord, nga taliwala sa among kabisi, gitagaan mi nimo kadasig nga magisgot sa imong balaang pulong, because your word is our daily bread. Kalanon sa among kalag o need jud namo ni Lord God. For us nga mahatagan mi og giya, malamdagan mi unya maghatag kining silbing iwag sa muang agianan, niningit-ngit nga kalibutan. And Lord God, andama mong kasing-kasing karon, tagay may kasing-kasing mapainubsanon, limpyuhi mong kasing-kasing, Lord, kay mong pulong balaan kini kaayo. And I pray, Lord God, as we listen to your word tonight, I pray nga naami kasing-kasing madinawaton sa imong mga pagtambag, sa imong mga pag-counsel, sa imong pulong, labos tanan kanang musunod jud nimo. And then, Lord God, this evening, wala mi nag-isa og pundok, wala mi nag-isa og relihiyon, but we lift up only the name above all names, the name of Jesus Christ. And Holy Spirit, welcome ka namo. You are our master teacher. Ikaw na'y bahala. Let your will be done. And Lord God, I pray, i-bless ang tanang listeners karon, ang tanang viewers, ang tanan Ginoong mag-replay ani Lord God, i-bless Lord God in Jesus name. So Lord God, ang nabiling panahon among itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Bugnaw man kayo tubig tabi. Alright. Praise the Lord. Let's start. Okay? So again, please share our live tonight, mga igsoon. Kay sa naka-Bluetooth speaker, ipalanog na diha mga igsoon, kay mauni nindot imarites, mauni nindot igsoon ipakatag, mauni nindot igsoon ipakata pulong sa Ginoo, dili nang mga sayop sa ubang tao. Pulong sa Ginoo. Praise the Lord. So let's start. Atong teksto igsoon nasa John 10:10. Praise God. Tanawon ako. Okay, dara. Ingon rin ang pulong sa Ginoo mga igsoon sa John chapter 10 verse 10. Ingon rin, English ni, the thief comes only that he might steal and might kill and might destroy. I came that they may have life and may have it abundantly. Okay, again, ingon ang pulong sa Ginoo sa John chapter 10 verse 10 igsoon. Ingon diri, the thief, kinsa man ang thief, si Satanas, ang demonyo, ang yawa igsoon. The thief comes only that he might steal, pangawat, and might kill, pagpatay, and might destroy, paglaglag. I came that they may have life. Si Jesus, mingari aron makabaton tag kinabuhi, and may have it abundantly. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. So, this evening, igsoon, gi-remind ta sa word ni Lord. May tungod sa mission sa yawa o sa mission ni Jesus Christ.
Una mga igsoon, pasensya na mo pagpagaw ko kay ganina pagwali na ko kasi Sunday service ba. May bira jud ko mayo igsoon, no? Di man ni kapugong ko mo, bira jud ko ba. Morning, may nalang ni kay gipagaw ko igsoon sa mga Pangginoo kaysa sa una. Pagawon ko nang magsig-videoke, magkanta-kanta og mga hardcore, ana bitaw niya, tama kayo. O pagawon ko sa binuang karon, balag pagawon ko basta gipagaw para sa mayaan sa Ginoo. So again, mga igsoon, this evening, remind ni Lord sa iyang pulong nga may tungod sa misyon sa yawa o misyon sa Ginoo. Una, mag-isgot og misyon ni Satanas. Unsa day misyon ni Satanas? Ang iyang misyon, igsoon, according to the Word of God in John 10:10, the thief, si Satan, comes only that he might steal. Una, pangawat. Ikaduha, igsoon, pagpatay o paglaglag. Maura na pagpatay o paglaglag. So, mao ginay task or mao ginay goal or mao ginay mission ni Satanas igsoon. Ang yawa igsoon ni as kalibutan karon. Ug wa siya laing tumong og tuyo kundili patyunta or laglagon or kawaton or steal, kill and destroy, no? Mao na mga igsoon. And then si Jesus po sa next line ning ari siya that they may have life. Lahi po, no? Balik sila, baliktad. Ang Ginoo igsoon, ang iyang mission, ang mission ni Jesus igsoon, that they may have life, kana makabaton tag kinabuhi. And then next, and may have it abundantly. Okay? Sa to pa day mga igsoon, si Jesus, pro-life. Ang yawa, patay. Igsoon, ang gusto na kong ipaabot ni igsoon mauni. Anything that will do or unsa manggali atong gibuhat igsoon nga posible nga ihatod ta sa kamatayon, dili Ginoo nagsugo nato anak kung dili ang yawa. Wa ko'y laing gipunto diri igsoon kundi kaning mga bisyo. Okay? Example sa bisyo, sigarilyo. Ako sa una, namjoy nagtanaw kong classmate diri, bay. Tanaw mo gini, na ako'y classmate diri pulis. Kabantay ka sa una bay, nakinumdum ka nga manigarilyo ko aris ilong. Sigarilyo, makapatay di. Makapatay. Asa paingon ang sigarilyo, sakit sa baga. So, ang mission sa yawa, igsoon, paminaw mo, look at me. Ang mission sa yawa, para patyon ta. Sa to pa day, ang espiritu nga nagpaluyo anang mga makadaot nga bisyo, dili ang Espiritu Santo, dili ang Ginoo, dili si Kristo, kundili ang demonyo, si Satanas. Amen. Again, balikon ako, sigarilyo. Lami kay panigarilyo kayong uban. Nakoy usa sa disciple igsoon karon nga di na manigarilyo, gibag-o sa Ginoo. No? Ning testimony siya gabi ang iya yung struggle sa among Bible study, yung testimony siya. Ang iyang struggle kanang mag-CR siya. Kanang magpagawas na siya ba? Di siya pwede nga di manigarilyo. Pero ingon siya nga iya jud kunong gihilak sa Ginoo, iyang gisangat sa Ginoo tanan, iyang gitugyan ug karon totally set free siya. Di na siya mo inom, di na siya mo sigarilyo, di na pud siya mo suyop og shabu. No? Kay igsoon ang espiritu nga nagpaluyo anang aron ang tao manigarilyo, waylain ang demonyo. Why? Because the mission of Satan is to kill and destroy. Kill. Ang sigarilyo makapatay na. Daghang nangamatay sa sigarilyo kay ilang gidauban ang ilang baga. Makansiros atong baga ana. Amen. So, akong balikon, ang espiritu nga nagmotivate sa mga tao nga manigarilyo, it's not God, it's not the Holy Spirit, it's not Jesus, but it's the devil. Amen. Ikaduhang bisyo, inom. Daghang kay maglalis ani. Ug dahil na trending igsoon kay kung di daw ka mo inom, di ka iya ni Kristo. Kabantay mo itong video. Ako man silang respeto, di man po ko manghilabot kay ako. Ilahapon na ako hapon ni. Pero ako igsoon, di jud ko mag-promote og inom bisag mo ingon pa sila usa ka shot. Gawas ko ang ilang ihatag na ko nga ipainom katong bino. Bino nga gihimo ni Kristo. Pero kanang bino nga tanduway, red horse, kulapo, sa mga dabar, pondador, emperador, di jud ko mo shot bisag kausa na ako po ni. Ug waway pagkailan mo kung sa isulti sa mga tao nako basta di ko mag-promote og inom. Ang akong gi-promote igsoon, exercise, push up, workout, gym.
Ang gipromote makaayo sa lawas. Nga naman, because anything atong gibuhat nga madaot atong lawas, ang nag-inspired ana ang yawa. Kay way laing misyon ang yawa igsoon, pagpatay o paglaglag. Sigarilyo, inom, no? Gamay ra man pastor, uwi ra mga pastor. Ana man ang uban. Kana si Pastor James, nabuang naman na, uwi na sa demonyo na. Ingon ko daw ang Biblia nga mainom o gamayng bino. Paim na ko og bino. Pero na may kondisyon. Katong bino nga klase sa bino nga gihimo ni Kristo. Kay wala may nahubog ato. And I believe lahi to siya nga bino. Kay dito pareha sa Tanduay, dito pareha ng emperador, o unsa man diha nga inom nimo bisag usar ka siya at mga igsoon murag na kay makitaan, murag na kay maramdaman ba. No, lahi igsoon to nga kato nga bino akong gipangita. Kung napato dire ako tong pangitaon, mutagay ko to. No, dagang kay kog mga amigo nga mo respeto nako, mga dagkong tao sa gobyerno, mga brad nako sa Acro, even mga dagko na jung tao, mga nanagid sa pinakataas. Gitagayan ko pero ining balibad jud ko gisabot ra ko nila. Sigaran nga gigamit sa verse nila igsoon is inom o gamayng bino, tambal sa kuto-kuto. Ganun mo inom ang gumawan po ko'y sakit grasya sa Ginoo. Ningon po ng pulong sa Ginoo ayaw tagaig lugar ang yawa. Kay basin ba yaog mo siyat kog usa sa Red Horse, mo siyat kog usa sa Tanduay, mo siyat kog kausa sa emperador or fundador. Mao na hinungdan nga maablihan ang pultahan ni igsoon. Nga akong pagkapalahubog sa una, mabalik, mas maayo nang di suwayan, mas maayo nang di magkumpiyansa. Amen? Igsoon, usa sa misyon, ang misyon sa yawa, pagpatay o paglaglag. Usa sa gigamit sa yawa karon igsoon nga di mahalata. Unsa man, kaning inom, kaning tagay, kanang magsighubog, kanang maghubog-hubog ka. Dagan kay nangamatay, kay palahubog. Mao na mga igsoon, bantayan na nga naman, ang espiritu nga nagpaluyo anang muinom ka, magpalahubog ka, tagay, it's not the Holy Spirit, but it's Satan. Yawa nga naman, kanang tagay, ang ila mo ingon, mga uban, may musuko na ko ani, o ira ka ginagmay, sa di lang, okay, I respect your comments or opinions, unsa na diha nga, tagay mo ginagmay, sige inyo po na, pero igsoon, sa akong nasinati, mo inom, medyo ko labi, nagmakasuyop ko, kusugay kong mainom, buntagay pa, di madagi nagmay. Tagsara kayo, ginatagsaan na kinang ginagmay. Og so far, sa akong pagkapalahubog sa unay igsoon, na nagtagay-tagay mi, wa pa ko kitag tao nga akong kauban, nga usara ka siyat, ning uli na. Magsige yun nagpuno. No? Unsay purpose nga magpalit og kinahon, magpalit og mga unsa ng ilimnon, daghan kayo, aron maghubog kasagaran. Amen. Likay ko na. Usa na sa deception sa kaaway igsoon. Amen. Ug atong timan-an igsoon. Against na sa will ni Lord. Why? Ang uban, yawa mga pastor nga numan. Naghimo galig bino si Kristo. Yes, naghimog bino si Kristo. Pero kaya ang Bible katong kasal sa Kana, walay na record nga nahubog. Bisag pila katadyaw to nga bino. Nga numan, lahi nga klase sa bino to. Mo to kong gipangita. Kung na mo tagay no, katong kong pangitaon. Amen. Sumuna mulikay ko igsoon. Igsoon, paminaw mo, aside nga ang inom, ang tagay, makadaot sa atay. Okay? Again, ako balik ko, no, ang mission sa yawa, to kill and destroy. To kill and destroy. Ang tagay, igsoon, ang uban, dili, madaot ang atay. Kay, dili man muhalang dayon ang consequence, dili man sama sa siling nga muhalang dayon. Pero daghang nangamatay igsoon karon may bag-ong namatay diri sa sunod lungsod sa mga tubigon. No? Di lang nako isgutan ang resulta sa iyang pagkamatayon kay ngilo kayo. Pero hubog to, nagsakay og motor. Daghan kay nangamatay, hubog, inom. In other words, igsoon, dili si Jesus ang nagpaluyo ng inom. Daghang nangamatay igsoon kay napusilan. Daghang nangamatay igsoon kay namusil o nadunggaban, natigbasan kay hubog, hambugiro kayo. No? Nakulatahan. Lipay ang yawa kay mao man misyon sa yawa. Pagpatay o paglaglag, no? Mao ni bantayan igsoon. Anything, paminaw mo, anything nga makadestroy sa atong body nga templo sa Dios. Anything nga makadaot sa atong lawas.
anything nga makapatay na to, igsoon, dili yun na iya sa Ginoo. Iya na sa demonyo. No? Sigarilyo, inom, shabu, parehan ako sa una. Naman yung mga classmate ako nagtanaw da. Shabu, kabalo ni silang adik kay ko. Shabu, makapatay din ang shabu. Oh, drug overdose. No, ang uban, mulukso anang kuan kay nawala na. Basta anything, mga igsoon nga itong gihimo sa itong lawas nga makadaot ta, makalaglag ug makapatay na to. Walay laing espiritu nga nakamotivate ana. Espiritu sa demonyo. Kaya ang yawa si Satanas ning ari, pagpatay, paglaglag. Next line, apan si Jesus ning ari para makabaton tag kinabuhi. In other words, si Jesus pro-life. Kung kamo nagtanaw diha namoy Kristo sa kinabuhi. Kung kita nga nagkanaminaw karon, kung kamo nga naminaw karon ani nga mensahe. O yan namoy Kristo sa inyong kinabuhi. Namoy Jesus. Namoy relationship ni Lord. Di yun mo dasigon sa Ginoo nga magpalahubog. Di mo dasigon sa Ginoo nga magbisyo-bisyo. Kaya ang kanang bisyo-bisyo padulong na igsoon sa kalaglagan. Jesus is pro-life. Kinabuhi siya. Siya ang tinubdan sa kinabuhi. Mabito ni ingon ang John 14:6, I am the way, the truth, and the life. Siya mismo ang kinabuhi. No? Pro-life siya. Kaya numdong sa Genesis, di ba? Siya naghatag og kinabuhi ni Adan og ni Eva. No? Iyang gibuhi, iyang gitayhupan igsoon. Nahimong tao. Nakaginhawa, nabuhi. Meaning, si Lord dapig sa kinabuhi. Dili kabubuton sa Ginoo ng natay buhaton nga maoy hinungdan sa tong kamatayon. Amen? Mo na mga igsoon, ako ni balikon, kung tinuod nga natay Ginoo, natay Kristo, nangalagad ta sa Ginoo igsoon, dili ta, never ta i-encourage ni Lord nga malulong sa makadaot nga bisyo. Kaya makadaot nga bisyo maghatod nato sa kamatayon, kalaglagan. Sa mga brad na kung akro igsoon, ako na ning gibalik-balik nila. Ako silang inon, brad. Ingon nga advisor ninyo sa Alpha Kaparo, spiritual advisor. Anniversary man ron, daghang kay grade horse, daghang tagay, pero ako lang ipainumdum ninyo. Ayaw pagkumbiyansa ug ayaw abusuhin yung lawas. Ngano man, kay kung kada adlaw magsige mog tagay, way tugpahay, waswasay. Sayunan ka na, maugmaan pa ka, no? Way tulganay. Magkasakit ta sa atay ug sayo ta mamatay. Ug atong timan-an mga igsoon, ang kamatayon maunay misyon sa yawa. Gusto ang yawa nga laglagon ang binuhat sa Dios. Gusto ang yawa nga patyon ang binuhat sa Dios. Mao na igsoon nga kung tinuod ka nga nay Kristo, paminaw mo. Tudluan jud ka sa pag-amping sa lawas. Amen. Tudluan ka nga imong atimanon, imong lawas, dili nimo abusuhan sa mga butang nga makadaot. Kung nay nagtanaw karon diri nga di ka mo sigarilyo, di ka mo inom, no? Di ka mo suyok, ako ning balikon kana pong sa sobrahan nato og kaon. Daghang nangamatay nga Kristohanon nga way bisyo. Dili mo inom, dili mo sigarilyo, pero namatay kay giatake sa high blood, giatake diabetic, no? Taas ang sugar, unsa man diha igsoon. Sobraan sa pagkaon, no? Sa ato ba mga igsoon, ang espiritu nga nagpaluyuan ng grabe mo, habhab, wala na kay control. Hala kaon, pamaw pa niyo ito, panihapon snack. Hala si kaon, napay midnight snack. Hala, nagdagko nagtiyan. Grabe, why control sa kaon? Bantayan na kay dili ta na inspired by the Holy Spirit. Amen. Kaya kung naani mo ang Ginoo, naani mo ang Holy Spirit, the Holy Spirit will produce, maghatag o gitawag og self-control. Kamao ka mo kontrol sa imong gikaon. Kay badlungon ka sa Holy Spirit. Hoy! Nasobraan na ka na, nagsige naman kag soft drinks. Kalimot ka, nga taas kag sugar. Di ba kabantay mo na mo badlong ni mo? Hala ka lami sa mga litson. Di ba? Hoy, high blood ka, kabantay mo. Konbiktaron ka. Why? Because Jesus is pro-life. Gusto sa Ginoo nga mutaas ang inyong kinabuhi. Amen. Why lain nga encourage ni Lord sa atong lawas, ampingan. Kabantay mo na ako magsige kog workout. No?
exercise niya. At the same time, nag-exercise ko, dili po ko dako kaon, kontrolado akong kaon. Nga naman, nag-amping ang uban, hambog na sa Pastor James, pakita-kita sa iyang triceps, pakita-kita sa iyang biceps, pakita-kita sa iyang dugan, mga push-up, mga kuyaw, di na panghambog, doy. Ako lang gipakita, nga dili lang ko more on preaching, more on spiritual. But I just want to inspire everyone, na ako pong gipromote ang gitawag og physical fit. Dili lang ko spiritual fit kung dili physical fit sad. Balanse lang na sa kinabuhi mga brad. Kay lawas ra tong puhunan. Magunsa man ang sige tag Panginoon atong lawas na biyaan, wala tay tugpa-tugpa. Ato sa ning ampingan templo ni sa Dios. Amen. Ana igsoon. So again, ang atong topic karon igsoon way lain jud ang mission sa yawa. Gi-remind ta nga way lain ang mission sa yawa igsoon para nato nining kalibutan patyon ta. Og ang gigamit sa yawa ron kaning makadaot nga bisyo. Karon igsoon daghang kay kog nakita nga mga bata pa kay kusog na kay manigarilyo na pas elementary, no? Kusog na kay mo tagay. And based sa report nga akong nadungog sa so far nakadungog ko nga amigo ng mga pulis na sila'y na surveillance nga bata musuyop na og syabo 8 years old. No? Grabe na ang kadaotan ron. Pero dita makurat nga naman. Biblikal man na sa katapusang mga adlaw, daotan ang kalibutan, daotan ang panahon. Manggawas na itong mga ngilngig kayo, mga bangis kayo mga tao, mga grabe kadaotan, kabantay karon uso kayong kidnap-kidnap. O ako masayop na napoy nawa ganina na missing. Di ko ako masayop somewhere in Bohol na missing na pod. Sige lang missing. No, may gani kay itong niaging mga adlaw dahil na missing from Bohol. Taga-ubay man to niya, nag-eskwela Cebu. Kato pa to super na nakitaan ako nga na missing nga buhi nga nakitaan. Kasagaran patay na, kasagaran gi-rape, na uban gilungguag o grabe ang kalibutan karon igsoon. Patayan grabe. Og unskin sa may nagpaluyuan ng patay, John 10:10, ang yawa ang kawatan ning ari pagpatay o paglaglag. Amen. Mo na mga igsoon nga magamping ta. Kabantay mo na akong tagline, ampo, amping, abante. Kay dili pwede magbuwag ng magampo o magamping. Sige tag-ampo, Lord, tagay kong maing panglawas. Lord, ang ako ang wish sa akong birthday. Ngaunta, aduna ako himsog nga panglawas. Mayong panglawas, Ginoo. Ya ikaw pala hubog. Maying panglawas, Ginoo. Ya ikaw sigarilyo. Ay, maying panglawas, ana. Unsaon, pagtabang sa Ginoo nimo nga tagaan kag maying panglawas, kung di nimo tabangan, imong kaugalingon. Likay ta sa mga makadaot. Kaya ang nagpaluyo anang na makadaot, yawa. Amen. Because Jesus, God, will never encourage us igsoon nga mahimong addict sa makadaot nga bisyo. Makadaot ko na, makapatay na. Si Lord pro-life, kinabuhi siya. Amen. So, kung naay mga makita mo igsoon nga Diyos nun kayo, para nimo, religyoso, mayo kayo og Pangginoo, pero once tan-awon ganin mo siya igsoon nga nag-promote siya og mga makadaot sa lawas din ay kumpiyansa na prangka nga pagkastorya wala niya ang espiritu sa Dios. Kay kung naa niya ang espiritu sa Dios, wala siya i-promote nga makadaot kung dili makaayo yang i-promote. Amen. Ang Ginoo dili mo mag-promote igsoon, dili magsugo nato nga magbuhat at mga butang nga maoy atong kamatyan. Amen. Gipagkatao ta sa Ginoo ning kalibutan, giampingan ta, wala makuhai itong mama igsoon kay uban na nalaglag bitaw. Giampingan ta, gibantayan ta, nahimugso ta nianing kalibutan aron mga lagad ta sa Ginoo dili aron para maghikog. Amen, para malulong sa makadaot nga bisyo. No? Gusto si Lord nga kaning atong kinabuhi. Ampingan ito mabitaw ang ingon si Pablo, honor God with your body. Honor, it means in everything we do with our body, in everything we do every day with our body, dapat may maya si Lord. Atong ampingan igsoon. Dili na to laglagon. Pinagi sa makadaot nga bisyo. Amen. Pasayloa lang ko sa tanan nga naminaw og nagtanaw karon, if ever nagtanaw ka karon, lulong ka sa makadaot nga bisyo. Naglisod ka. Labi na karon na realize mo la sayawa din, yes sayawa na igsoon. Igsoon, prangka ko mostorya, dili ko ingon nga taguan ako. Nagbasa ko og Biblia from Genesis to Revelation, kapila na ko gibalik-balik. Bisag unsa ang uban bugat kay nga minsay akong i-share kay concern ko. Ug akong iprangka ninyo.
anything nga tong gibuhat nga makadaot sa lawas, dili jud Ginoo ang nagsugo na to ana, kung dili ang demonyo. Kay way laing misyon si Satanas, patyon ta. Kuhaon ang kinabuhi nga gipahulam sa Ginoo. Pila ka mga igsoon karon ang nasa ospital. Pila ka karon igsoon ang mga masakiton, nakadialysis, pero ang hinungdan tungod kay kusog kay mo inom o kusog kay mo sa girilyo tungod sa bisyo. Nya mao din ay gusto sa Ginoo nato igsoon. Si Lord dili maghatag na tog sakit kung dili ayuhon ta sa tong sakit. Kung na may naghatag na tog sakit igsoon ang yawa. Kay ang yawa ming-ari aron pagpatay og paglaglag. Amen. So mao na igsoon gi-remind ta ni Lord this evening na mag-amping na sa tong lawas, and isip pag-amping sa tong lawas, mulikay ta sa anang mga butang nga makadaot sa tong lawas, dili lang sa bisyo nga sigarilyo, inom, unsa pa na kanang dugay matog kay sigig scatter, abuso na igsoon, pamaagi na sa yawa nga wakay tugpa kanunay kay sige kag scatter, no? Wala gali kay kuan igsoon, mao na nga kami sa una wa mitugpa, magsige na lang mig istorya kami ra usa madaot imong utok kana way pahulay. Og dili lang ana igsoon kanang palabian na tog kaon igsoon, ayaw kumpiyansa na. Kay once gipalabian nimo kaon, labi na ang imong gikaon kanunay dili healthy foods, ari na padung sa lawas og makamugna nagsakit og kabalo na ta igsoon akong balikon. Once masakit atong lawas igsoon, pronta na sa kamatayon. Yes, tinuna. Daghang nangamatay sa sakit. O kinsa nagpaluyo na ang yawa. Kay wa siya laing pangandoy nato. Patyon ta og laglagon. Apan salamat sa Ginoo. Kay ang gihatag ang kinabuhi ibabaw sa krus sa Kalbaryo aron makabaton ta og kinabuhing madagayaon. Amen. So, sa tanang mga viewers karon naminaw nga nalulong ka sa makadaot nga bisyo. Ganina na nag-message nako. Wala na akong gibasa, pasensya na brad kung nagtanaw karon. Pero lalaki siya, may pop out lang kalit ba nga. Unsaon daw nga mundang siya ni adik kay siya sa Shabu. Ana ba niya, busy mo ko ganina hantod, wala na lang na ako naukab. Brad, diha ako gikan, sigarilyo, inom, suyop, rugby, bulkasil, marijuana, tanan. Adik sad kay ko og mga makadaot sa lawas. Pero ang tanan gidaog naman sa Ginoo. Ning saad siya, nga sadang muduol ta niya. Musurinder ta niya, magpaubos ta, magpatabang ta niya, bag-uhon ta sa Ginoo. Ako Brad, paminaw mo, mga nalulong sa makadaot nga bisyo. Di ko pareha siguro ninyo nga niabot na ang uban o tag 20 years nga nagapo sa bisyo, tag 30 years. Ako, 16 years na ko kapin. Pero kanang 16 years kapin, usara ka pamilok na, giwagtang sa Ginoo akong mga bisyo. Dili to lalim, igsoon kay, grabe, di ko ka-addict. Ang pinaka-addict na ko kanang suyop og sigarilyo. Di gina mawa, suyop og sigarilyo. Everyday na ko pila kakakabantay mo nga nang lagom na no. Grabe ko ka-addict igsoon. Apan sa dang akong gisurinder, akong ginabuhi sa Ginoo, nagampo ko, nagpakiloy ko, nagpatabang ko, Lord, tabangi ko, kapoy na ko ani. Depressed kay ko, down kay ko sa akong ginabuhi igsoon. Kay kapoy kayo sig suyop. Gipaminaw ko sa Ginoo, gibag-o ko, gitagaan ko kagawasan sa gapos sa makadaot nga bisyo. Ug karon igsoon, kabalo ba mo? Ako na po ning gibalik. 14 years kapin ako nga gawas nun. Gibag-o sa Ginoo. Pwede ra day mabag-o, depende ra nimo. Kung kamo diha nagtan-aw nga mga gapos mo, lulong mo sa makadaot nga bisyo, nakadungog mo karon, gusto mo mugawas, kaya ako nagtuko igsoon, paminaw mo. Dili tanan palahubog, dili tanan manigarilyuhay, dili tanan adik-adik, nag-enjoy sa ilang gibuhat. Daghan nga mga adik karon sa makadaot nga bisyo. Gikapoy na, gusto nang mugawas, di lang kabalo kung unsaon pagawas. Pero kani nga mensahe igsoon para ni sa imo kung gusto ka makagawas. Mateo 11:28, ingon si Jesus, dool kamong tanan, kamong gikapuyan og nabugatan, bugat na kay na nimo. Ingon si Lord, papahulayon ko kamo. And ingon siya sa Juan, makabalo kamo sa kamatuoran, si Jesus. Ang kamatuoran kaning nadungog niyo karon, maghatag ninyo kagawasan. Kagawasan gikan sa makadaot nga bisyo. All you have to do this time is to have faith, to believe Jesus in your heart, have faith in Him, and then ingna siya, Lord, in your heart, ingna siya, Lord, gikapoy na ko, tabangi ko.
Luoy kayo kong pamilya, Ginoo. Mahal kayong sigarilyo ron, pero grabe mo, palit jud ko. Mahal kayong ilimnon, no? Ming mahal man ang gasolina, pero mas mahal jud ang Red Horse. Pero mo palit jud ko, Lord, kay grabe ko ka addict sa alcohol. Ginoo, tabangi ko. Igsoon, sadang gibag-o ko, akong balik ko na. Sadang gibag-o ko sa Ginoo, gipahigawas sa makadaot nga bisyo. Wala ko gilahos o gadto rehab kay dalhon man ta ko sa kuwang ginikanan sa rehab. Wa ko gilahos o gadto sa rehab. Ang akong gihimo, simple ra kayo niya, mubo kay nga pag-ampo. Pero ang akong mubo og simple nga pag-ampo gikan sa kasing-kasing. Seryoso, tinud-anay, sincero. Si Lord Igsoon wa nang ginhanglan ng ampo nga taas kayo, no? Even just a short prayer, just say a little prayer right now. In your heart, na Lord, kapoy na kayo. Lord, struggle ko ani. Lord, gusto ko nga mag-amping sa kong lawas kay templo man din nimo. Gusto ko, Lord, nga mabuhi pagdugay nining kalibutan. Kauban sa kong pamilya. Nga magsudong sa kong mga anak o mga apo. Duula si Lord Igsoon. Just talk to Him right now with a sincere heart. Ako sa una Igsoon, di ko kalimot sa akong giampo kay di mo ko kamamampo. Ni ana ra ko nga. Kung tinuod man nga naay Ginoo. Ana ra. Kung tinuod man ka nga naa ka ikaw nagbuhat sa langit og sa yuta. Palihog pamatud-i ang imong gahom pinaagi sa pagbag-o nako. Ana ra ko. Kung mabag-o gali ko nimo. Mga lagad jud ko nimo. Mana, mubora. Pagkaugma dayon na bag-o ko, wa ko gilahos sa rehab. Mga akong mga barkadang adik-adik, mga kriminal, mga salbahis. Giduaw ko sa balay kay nganong wa na daw ko'y gawas-gawas. Pakitaon ko nila og shabu daghan kayo. Dapay kausa nga nagsuyop sila sa tubangan ako. Napulaan na lang sila og tunol og tuter. Imbalibad jud ko. Niingon sila, bay, wa ba na pantok ang imong ulo na pantok ba? Kay nganong di na magaganahag suyop, di na magaganahag sigarilyo, di na magaganahag inom. Kay gibag-o ko sa Ginoo. Ngano man nagpabag-o man ko. Amen. Igsoon, kitang tanan mga matay rata. Paminaw mo mga ginikanan. Kitang tanan lumalabay rata. Gining kalibutan. Bati kayo nga mutaliwan ta, nga lulong ta sa makadaot nga bisyo. Do we think proud ang atong family? Do we think nakabilin tag ligasiya sa atong mga anak? Wala. Sundon hinunta nga si papa namatay, si mama namatay nga adik-adik, si papa namatay nga palahubog, si papa namatay nga patay sindi sa sigarilyo. Sundon ako ni. Di ka makabilin og ligasiya, kung dili naa kay ligasiya nga gipasa o dili maayo nga ligasiya nga gipasa nga posible ang imong anak, imong apo malaglag. Amen. Igsoon kung nakadungog ka ni nga mensahe, nalulong ka sa makadaot nga bisyo, way problema na. Kay pwede pa man ka mo decide karon nga magbag-o mo duol sa Ginoo. Apan kung imong tugutan nga mamatay ka, mutaliwan ka nining kalibutan na, nga palahubog lang gihapon, adik-adik lang gihapon, kusog gihapon kay manigarilyo, choice ra na nimo. Igsoon, bisag unsa ka ngit-ngit ang atong kinabuhi, bisag unsa ta kadautan, pwede pa nato bag-uhon og tuliron ang atong kinabuhi. Pwede pa ta mobawi. Kay buhi pa man ta, napatay paglaom. Samtang naay gininhawa, naay paglaom igsoon. And ang miracle ni Lord, it will happen anytime. Nara si Lord sa palibot. Kung gusto ka nga mabag-o, kung gusto ka nga makagawas anang gikapoy na ka ng sigarilyo, inom, suyop, unsa may bisyo nimo, duula siya sang pitas siya. Amen. Kay andam siya muhatag og kabag-uhan nimo. Sama sa iyang gihimo nako. Amen. Dahil mga time igsoon nga maingon ko sa mga asawa, love, kinsa kay una na tumutaliwan ining kalibutan. Love, mga matay raman gyud tatanan. Hebrews 9:27, natay appointed time nga mga matay. Pero kung gingan akong asawa nga, apan kung mauna manggali ko love, ikalipay nako. Kay ngano man, magbilin kog ligasiya kay sure ko nga daghan kay mga tao mo dugok sa tumbalay or sa simbahan. Mga adik-adik, mga kriminal nga gibag-o sa Ginoo. Og akong mga higala nga mga kapulisan nga na-inspired sa akong kinabuhi. Og di kamahayan ang akong kinabuhi karon. Igsoon again, balik ko nako. Lumalabay rata nining kalibutan, mga matay rata. Nindot nga mutaliwan ta nga magbilin ta og ligasiya kay wa tay bisyo. Naatay Ginoo. Unya nag-ambing ta sa tong lawas.
kana nga ligasiya sundo na sa atong anak, atong mga apo. And I'm sure proud sila nato. Kung proud sila nato, igsoon kay natay Ginoo niya watay bisyo, samot na og proud si Lord. Kay ang lawas karon nga imo nga iyang gipahulam nimo, imo manggiampingan. And speaking of giampingan, ingon si Paul, atong lawas templo sa Dios. Balaan siya. Ganahan siya mupuyo kung atong giampingan ang atong lawas. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord God for your word this evening. Salamat nga imo migi pinumduman Lord nga pro-life ka. Imo migi pinumduman Lord nga gusto ka nga magamping mi sa mong lawas tungod kay templo ni nimo. And Lord God, salamat usab nga imo mingi pahinumduman sa misyon sa yawa. Way lain kung dili ang paglaglag o pagpatay. Ug ang yawa may nagpaluyo sa tanan nga mga makadaot sa among lawas. So Father God, I pray right now nga kaning among nadungog karon nga mensahe, mao ni maghatag namo og pagtulunan or leksyon nga magkinabuhi mi uban sa pag-amping sa among lawas. Kay usa ka adlaw mutaliwan ra mi nining kalibutan. Mas maayo Ginoo nga magbilin mig ligasiya. Kung naman may mga gibuhat kaniadto nga among giabusuhan among lawas, kaniadto ra to karon bag-o na mi. And right now Lord God, ako nag-ampo Ginoo sa tanan kung naay nagtan-aw karon nga lulong sa makadaot nga bisyo gusto na magbag-o. Ginoo hikapa ang ilang kinabuhi. Ginoo mamuhat ka. Ginoo ipakita nga wa ka mausab, you're the same yesterday, today and forever. Ipakita nga kung unsang imong mga milagro nga gihimo kaniadto kaya nimo himuon sa ilang kinabuhi karon. And even today, kaya na nila matagamtaman ang milagro as long as they will come to you right now. Magpaubos mo angkon sa ilang sala. Mangayog tabang nimo. Kay ikaw Ginoo matinud-anon ka, mupasaylo ug mubag-o. Dili lang mupasaylo kung dili mubag-o na mo Ginoo. Diya kanimo na ipaglaom, diya kanimo na ikagawasan gikan sa mga gapos sa lain-laing bisyo. Lord God, salamat sa imong kamaayo o sa imong minsay. Holy Spirit, thank you so much for your presence and for your wisdom nga imong gipatagamtaman namo karon. And right now Lord, ako nagampo Ginoo sa tanang mga nagtan-aw karon, mga naminaw. Mamuhat kanila Lord unsa man nila mga problema karon, tagaig solusyon, tagaig kasulbaran, and unsa man ilang mga giatubang karon nga mga balatian, tagaig kaayuhan Lord God. We declare healing in the mighty name of Jesus Christ. Lord God, nagsaad ka ingon ka sa imong pulong, pinagi sa imong labod nang aayo mi. Walay mga balatian nga dili ayuhon sa imong pinagi sa imong labod. So right now Lord God, I declare in Jesus mighty name to all of the viewers and listeners right now nga naay mga balatian, makabaton sila kaayuhan sa pangalan ni Jesus. Sa tanang nagtan-aw karon Ginoo nga naay mga kalibog sa ilang unahuna, mga struggles, mga silent battles, ug kanunay naa sa depression, I declare peace of mind right now. Ibutang sa ilang kasing-kasing karon Ginoo ang paglaom nga once mo sangpit lang nimo, tuo, mo salig nimo. Bisan unsa kalisod sa among sitwasyon, kaya mi tagaan nimo paglaom og nindot nga kaugmaon. And Lord God, I pray to all of the viewers right now nga na problema sa ilang mga utang. Ako nagampo nga makabaton og kasulbaran Lord God, mangita kag paagi Ginoo nga masolusyonan ang ilang mga utang Ginoo, maimpas sa pangalan ni Jesus. And I pray sa tanan nga nangitag trabaho, I declare open doors sa job in Jesus name. Sa tanan mga negosyante nga nagtan-aw karon, I declare nga imong pauswagon, palambuon aron magamit sa imong bulaton Lord God, himo ang faithful Lord God, because I believe usa sa rason nga imo ming pauswagon aron mahimaya sad ka sa among income, knowing nga ikaw ang tinubdan, walay amo, tanan nga naa namo gipiyal ra nimo Ginoo, ikaw ang tinuod nga tag-iya. And sa tanan nagtan-aw karon Lord nga desire sa kaluwasan sa iyang tibok family, I declare complete salvation right now in Jesus name. Tanan-tanan Ginoo unsa man nga milagro ilang gusto karon, I declare, Lord God, in Jesus' name, imong ihatag kanila according to the desires of their heart in Jesus' name. And this time, Lord, among dawaton ang kadaugan, ang milagro, ang kahibulungang butang, gikan kanimo. Ang kaayuhan, ang kaluwasan, ang kagawasan, gikan sa gapos ni Satanas. Amo kining dawaton karon Ginoo. And himua kaming kapiyalan sa tanang panalangin o grasyang imong ibubo kanamo. Mao kining among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan o gisilyuhan sa gahom sa balang Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus nga may among bugtong og personal nga manluluwas. Amen and amen. Mabungahong kagabhion mga igsoon. That's all for tonight. See you again next time. Basta mga bakante ko.
ako nagampo nga sa inyong pagpangatulog karon sa mga tulog, no? Kaya ang ubang dapit karon buntag man. No? Sa mupahulay unya, I declare God's protection, God's favor. Yang presensya mag-uban ka nato. Mumatata nga malinawon og safety. Ug sa tanan nga nagtrabaho karon nga adlawan paron diha sa inyo sa lain-laing nasod. I declare God's favor and I declare that all the works of your hands i-bless ni Lord in Jesus' mighty name. So that's all for this evening. See you again next time. Dili lang ko musaad. Again, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page. Don't forget to subscribe sa itong YouTube channel, Mabungahong Kristohanon Gyapon. Kay kani itong live, mawala raman ni in 30 days. So ako ni siyang i-download after this. Akong i-upload sa itong YouTube channel. Okay? Thank you tanan, subscribers, star senders, unsa pa na, followers, new followers, welcome kay Morning Page. Again, that's all for this evening. See you again next time. Ang akong ikabilin, ampo kanunay, amping, abante. Ibalik na ko ang himaya sa itong buhay nga Diyos. Good night, everyone. God bless. Walay sapayan, igsoon, Jonah, Erno, Jimmy Payot. You're always welcome. In Jesus' name.